Happy Friday morning, July 3, 2026. Sa mga nag-birthday, happy birthday once again. Alright. Happy Friday morning na napunta sa itong mga kabarkadang Real Talk. Kaya ba ka mga kabarkada, kung imo siyang tanawon ang ato ang kalikupan, imong tanawon ang ato ang kawagalingon, imong tan-aw mismo ang imong personal nga kinabuhi or sa imo lang physical nga kanang pamorma karon, naagi kay mabantayan sukad pagkabata nimo. Yes, pinakauna mga kabarkada, ang imuhang size sa imuhang tiil o ang imuhang size sa imuhang sapatos nga imong pagkasulubon. From this kind of size nga cute imong tiil, nga karon dako na kay tiil, so naay kausaban. Another, ang imong kinabuhi karon mga kabarkada, feeling nimo, no? Feeling sa uban nga naglisod, pait, kapoy. Pero wa ba kibaw nga ang imong kinabuhi nga natamasa karon is kung imo siyang hinumduman long time ago, is imo ni siyang giampo. Diba? Imo ning giampuan nga kinabuhi nga imong gipuy-an kasamtangan. Pero wala na nimo ni na-appreciate karon. Kibaw ka ngano? Tungod kay dili man ang kahigayunan ang nausab, kundi ikaw ang nausab. Because eventually lain-lain naman og priority sa ingon ana nga kahimtang nimo karon. Therefore, there is nothing constant in this world di ay. Wala gyud permanente nining kalibutan na except changes. So, kung walay permanente nining kalibutan na except changes, nganong hangtod karon wala magapon ka na usab. Di ba? Di pod kumutuo nga bisan pa man gani wala kay giusab sa imong batasan, di pod katuhuan nga wala gyud nausab sa imong kaugalingon. Eventually, naginay kausaban mga kabarkada. So imagine, kitang tanan, we ought to change. Kitang tanan, bisan pa man gani ang porma sa bato, nga dili matandog, mausab gina along the way sa dugay nga panahon. O bisan pa man gani ang dagan sa tong kinabuhi, mag-usab-usab ni depende sa desisyon nga tong gibuhat. Therefore, ang kauban ni kausaban is gitawag nato og time. Si oras o si changes mao ginay permanenteng constant sa atong kinabuhi mga kabarkada. Pwede nimong pahunungon ang oras pinaagi sa pagtangtang sa battery sa inyong relo, pero dili nimo pwedeng hunungon ang kahigayunan nga gihatag sa labaw nga makagagahom nga gitagaan kanya higayon nga magpakabuhi ni ining kinabuhian. Daghan sa atua nga nagmahay sa ilang kahimtang, can't just imagine na ay mga kabos in taon nga gustong madato. Unya nadato na sila hinuon, nagmahay nganong nadato sila. Ngano man dili kitungod daghan sila kwarta, batungod kay tungod sa ilang kagustuhan nga maadunahan, daghan silang nayatakan nga tao, daghan sila na kontra. Napoy mga tao po nga gusto kaayo sa kahimtang ingon ani apan kung maabot sila sa ingonan nga kahimtang ang mga pagmahay magsunod. Tungod kay be careful og unsay pangayoon nimo sa imong baba mga kabarkada. The moment nga dili nimo masabtan og unsa gyud essence sa imong gipangayo, unya sa panahon nga ihatag na sa labaw nga makagagahom ang mga butang nga imong giampo nga dugay na nga panahon, there goes wala kay satisfaction o wala kay pasalamat. Ngano man, because on the first place, ang tao nga nangayo og nagampo ana long time ago is nausab na sa karon nga gihatag na ang mga butang nga iyang giampuan. Kabantay mo ana? Sure gid ko nga nakabantay mo ana. Sure gid mo nga nakasabot mo ana. Daghan tag mga gipang-ampo long time ago nga wala na nato na-appreciate karon tungod kay ungrateful man ang tao. Human nature, ungrateful yun ang tao mga kabarkada. Katulang mga grateful nga mga tao ang natagbaw or shall I say natagamtaman ang tinuod nga grasya sa kinabuhi. Mao nay atong huna-hunaon pag-ayo mga kabarkada.
Busa, this morning, I'll tell you, kung ang constant nining kinabuhiya is ang changes manggani, pilia ang mga kausaban sa imong kinabuhi nga makatabang sa imuhang sitwasyon o kahimtang karon nga dili ka mabaon sa kalisod. Tinuod mga kabarkada, kung naa gani panultihon nga ang imong mga ginikanan kabos naglisod, dili nimo na sala. Apan kung mapariha ka sa imong ginikanan, kung maglisod po ka nining kinabuhi nga gitagaan na kag chance, gisuportahan na ka para mausab ang imong kinabuhi, but you still choose mga kabarkada nga maglisod, then imo na nang sala. I am not against sa kakabos mga kabarkada, kay kabos man po ninyong ubos nga alagad. Pero what I'm trying to say mga kabarkada, mas lami jud nga medyo mo asinso gamay ang atong kinabuhi, pinaagi sa tong mga pagpaningkamot. In short, naay kausaban ba? In English, naay changes ba? Kay, kumustahon kasi mo ang isig katao. Day, kumusta day? Dong, kumusta dong? Ang imong tubag, mo Japon, kaon Jabas. Diba? Nindot siya, kanang katawanan siya paminawon mga kabarkada. Pero what I'm trying to say is ang kanang punto nga changes sa imong kaugalingon, it should be in a very positive manner of changes. Kaya kung negative manner gani sa changes mga kabarkada, wala na. Nabiya na kasi imong gustong goal sa imong kinabuhi. Kinsa man gyud gusto nga maglisod, di ba? Kinsa man gyud gusto nga magpait. Kinsa man gyud gusto nga kanang daghang problema, di ba? O bay sulti ko kinsa gusto din may daghang problema. Kaya na ko daghang problema, ipakapi niya akong problema. Di ba? Walay tao nga gusto mo sa gubang og mga problema. Na gani ubang tao mga kabarkada to prove to you nga allergic sa problema, nagkutlo gani sa ilang kaugalingong kinabuhi. Kay napuno og problema. Pero ayaw ninyo nang buhata mga kabarkada, kay human ka magkutlo sa imong kinabuhi, wala na sulbad ang problema. Nawagtang lang ka. Oh, in absence nimo, ang problema wala nawala. Pero ikaw ang nawala sa istorya sa imong kinabuhi. Meaning, napildi ka sa imong problema. Kakubot kwentahon ang problema mga kabarkada, dili ni siya kanang babag sa ato ang mga pagpaningkamot. In fact, ang problema mao ni siya training ground sa usa ka tawo kung unsa na ang capacity o capability nimo nga makasurvive ka nining hinuwaman nimo nga kinabuhi. This morning, walay tao nga wala nagatubang og problema. Tanang tao nga nagginhawa karon, bisan pa man ganing naglingkod kag wheelchair diha, kay bao gid ko nga nakay problema nga gihuna-huna. Diba? So walay exemption sa gitawag natong problema. Therefore, ang kamatuoran di ay kung walay exemption sa problema, wala po di ay exemption ang mga pagsuway sa kinabuhi samtang buhi pa ka. Pero samtang buhi pa ka, ang constant lang jud is ang imong kausaban. Sa una, ang imuhang pagpaningkamot sa usa ka adlaw makahimo ka og 5 ka halublak. Karon imo na pog napo ka halublak sa usa ka adlaw. Dili kay maorga po nang imuhang gibuhat. Kay wala lagi constant lagi. Mahimong pwede nimong buhaton permanente ang mga butang kada adlaw apan ikaw sa imong kaugalingon ug sa imong kinabuhi nagkadugay, nagkalagas og nagkahinay ang imong mga kusog. Kabantay ka sa mga batang 90, sama na ko nga 35 na edad. Sa una, yano ra kitang makadagan o magbitbit tag 2 ka galon nga tubig. Nala karon dagan gikan sa imong balay padong sa kanang kabuanan og tubig o di ba timbaanan. Di ba tanawon to di ka kabot og katunga kutasan na ka. So naay changes mga kabarkada. Embrace the changes in life. Kay wala man kay mahimo ana. Dili nimo kontrolado ang kausaban sa kalikupan, hilabi na sa imong kinabuhi. Di gani nimo mausab gani o dili nimo malalis gani nga kaming kasagarang mga lalaki, kasagaran mausab ang among mga pamuhok. O kana among buhok ba? Kana tunga-tunga sa among hubon-hubon. Oh, magkadugay, magkahinay, nagkawala among buhok sa tunga-tunga. And we have nothing to do about that. That is the reality. Ang ato ang mga ngipon magkadugay magkagabok mo ana tay mahimo na realidad man na pero mintras tanto nga lig-on pa imong mga bukog, mintras tanto nga lig-on pa imong mga ngipon, mintras tanto nga lig-on pa ang imong kaugalingon, buhata ang tanan samtang wala pa na usab nga mahimo kang luya,
Buhata ang tanan nimong kayang buhaton nga ma-direct ang imong kinabuhi sa gusto nimong kinabuhi sa umaabot nga panahon. Dili kay sa umaabot nga panahon kung kanusa ka luya na, kung kanusa ka huyang na, diha pa ka magpanikad nga gusto kang mausab ang imong kinabuhi. Mao na diha mo connect mga kabarkada ang gisulti sa mga kadagkuan ug sa mga katigulangan nga wala na, taas na kayo ang lubi katon. Kunya gusto ka moabot ng panahon na, di ba? So, mintras ligon pa ang imong tuhod, mintras kaya pa nimong atubangon o sagubangon ang mga rejections, mga pagpanaway, mga pagyatak sa imong isig kataw, mga pagbiay-biay, mga pagbugal-bugal, mintras kaya pa nimong i-take sa imong kasing-kasing. Mga pagsuway man na, i-take og himuan ning inspiration ug motivation nga dapat sa ilang gipanulti nga bati sa imuha, dapat sukwahi sa umaabot nga panahon ang ilang gipanulti sa imuha. Kay you know what mga kabarkada, the greatest revenge in life is not about kung unsa imong nakabot sa imong kinabuhi, but the greatest revenge in life is how you become successful in the name of our Almighty God. Mao na pinakanindot nga revenge sa mga tawo nga gi-lockdown ka. Tungod kay ang changes manggod ana sa umabot nga panahon, ikaw nga wa naminaw sa mga pagbugal-bugal ug sa mga pagpanaway, pagyaga-yaga ni mga tawhana. Ikaw nga nakafocus ka sa imong goal, umaabot nga panahon kana mga tawo nga nangyatak nimo, kanang tawo nga nagyaga-yaga nimo. Mao po ng mga tawhana mga kabarkada ang muduol nimo og kunuhay mo congratulate nimo panahon na nga nakasatugatog sa success. But be careful, kay ang bitin ra gihapon bisag mag-ilis na sila og panit. Mao na ang realidad. Ang bitin magpabilin nga bitin bisag unsay dagan sa panahon. Busa this morning, kung naa maganay changes ang imong kinabuhi, siguraduha, klaruha nga ang kani nga changes direct ni sa gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi ug dili sukwahi sa gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi. Sa jud ko, yes, gusto na kong ma-changes akong kinabuhi. Oh, gusto lagi kang ma-changes, pero unsa imong gibuhat karon? Sa jud ko, gusto kong naay kausaban sa akong kinabuhi karon. O lagi, na kay gustong mahitabo nga kausaban sa imong kinabuhi. Unsa ang imong gibuhat nga ma-direct sa imong gustong kausaban sa imong kinabuhi? It implies ba sa imong daily basis? Kaya kung gusto kang naikausaban imong kinabuhi, makita na sa imong gibuhat kada adlaw. Oo, kada adlaw na. Let's say, tagaan ta mong example sa ant theory. Sa ant theory mga kabarkada, o sa hulmigas pa ba nga methodology. Kaya ba mo, ang usa ka dako nga kanang sliced bread, no? Dako nga sliced bread. Kung hulmigason na, dili instant nga mawala ang tibuok nga sliced bread. Kaya mo sa methodology ana? Ang hulmigas naglihok kada adlaw to the point nga kanang usa ka sliced bread diha sa imong atubangan, mahurot o mapapas na diha sa umaabot nga panahon, dili instant. Pero sa hinay-hinay, nawala ang sliced bread. Tungod kay gikaon sa hulmigas. Gikaon ka na nila? Wala. Gitipak-tipak na nila, gihimo nilang ginagmay, o ilang giimbak sa ilang food storages, sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga balay. So meaning, ang ant methodology, gisulti na po na sa mga negosyanteng insect. Bahala gagmay, basta kanunay. So maura po na dapat ang changes sa imong kinabuhi. Bahala ginagmay nga kausaban kada adlaw, basta kanunay nga nagdirect sa gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi. Sa ni ko gusto kong mahimong pulis. Oh, natural, ayaw kuha ang kurso nga kuan nga tawag ni nautical. Kay mahimo makang siman. Sa diri ko gusto ko mahimong kanang maestro. O gusto ka mahimong maestro, ayaw kuha ang kanang kurso nga dili magdirect sa pagka-maestro. Sa diri ko gusto ko mahimong pulis. O natural kuha ang kurso nga criminology. Para ini ka graduate nimo na sa hinahinay nimo nga pagtuonsod sa 4 ka tuig, graduate nimo o criminologist na ka. Di pa na diha kutob, na panay review, na panay exam sa bar para mahimo gikang license nga pagka-pulis.
Di pa ginamao diha, napag mga pagsuway nga agian. Meaning, sa hinahinay, ng imong gibuhat kada adlaw, nag-direct sa unsay gusto nimong makita sa imong kinabuhi sa umaabot nga panahon. And that is a positive changes. Na mga negatibo nga changes, nakagraduate na ka, pero wala nimo pahimusli. Nagpabilin kang tapulan, nagpabilin kang nagsalig sa uban. Hey, sa umabot nga panahon ka ng mga tao nga imong gisaligan, muabot ang panahon nga mga luya po na, o muabot ang panahon nga magkaluya, jud na ang ilang kusog. Kinsa naman ka magsalig? So mas maayo pa mga kabarkada, you have to stand alone. Stand firm. Saligi ang labaw nga makagagahom nga kaya nimong buhaton ang mga hagit sa kinabuhi. Kaya sa gikaingon ko pa ng mga kabarkada, walay imposible sa labaw nga makagagahom kung panalanginan kaniya sa imong gipangayo, labaw ng walay imposible sa taong posible og naay positibong pananaw sa kinabuhi. Yes, tinuod na mga kausaban mga kabarkada. Pero ang kausaban, duha ka buok naong. Kausaban sa mga butang nga imong makontrol o kausaban sa mga butang nga dili nimo kayang makontrol. Duha na ka butang mga kabarkada. Pili lang og asa nga butang nga imong kayang kontrolon o pasagdi ang mga butang nga nangausap nga dili nimo kontrolado or labas sa imong perimeter sa imong kontrol mga kabarkada. Huna-huna pag-ayo nga ang mas maayo nimong kontrolon is katong mga butang nga naa sa imong palibot nga kaya nimong makuptan sa imong pagkontrol. Kaya the moment katong mga butang nga nangausab pero naa sa imong kontrol, naa kay pagdumala sa mga butang nga mudagan sa imong kinabuhi nga mo direct sa kung unsa gyud gusto nimo sa imong hinuwaman nga kinabuhi. Alright mga kabarkada, happy Friday morning. Hinumdumi pag-ayo. Kung nakasakalisdanan karon, changes is always constant. Kung nakasakalipay karon, pagtagbaw. Kaya nga ang kausaban permanente. Kung nakasakalisdanan or kalisang karon, relax lang. Lumalabay na. Kaya nalagay changes. Kung malipayon ka karon, unya hayahay mong kinabuhi karon, tagbawa. Kaya naay changes. Remember that always mga kabarkada. Ang changes dili magmatter kung maayo ka nga tao or dautan ka nga tao. Dili magmatter kung professional ka o dili ka professional. Dili magmatter kung nakay trabaho or wa kay trabaho. Dili magmatter kung tambay ka or dili. Dili magmatter kung government official ka or dili ka government official. Dili magmatter. Basta ang changes is naa na siya permanente mga kabarkada. Hinumdumi gud pagayo. Happy Friday morning. God bless mga kabarkada. Sergeant Rico here.